There it is. The Japanese giant hornet. Sa una, sa YouTube, medyo ko makita ang Japanese giant hornet. Grabe ning mga malituha. Mga unig hanibis. Muhurot og koloni. Nainteresado ko ning mga butanga tungod kay beekeeper ko sa una. Narao, namuhag ko. Na ako'y mga alagang personal nga mga buyog. Mga bis. Enjoy kay nga kaagi. Mura na kong starsan. Sawa dam ha, alas 7 sa buntag sayo. Hornet ba? Nakuha, uy. Human nagbaktas, human nagsakay bus. Going na ko magbike. Adlukag na akong, uy. Nagkita na mi sa personal. Hunito sang, do ko ikuno? Si Katsuwa, do? Sasanay di ko na sayo? Nande, aro kuno ga, musukashi ko na kita no? Pilay di siya. So na no? Honto ni, napilay ka na. Ay, napilay di siya minasan, batrong magsangkiig siya glakaw. Pandamay ko na say, gambatin eh. 1, 2. Here we go. 3. Ah! Oh, this thing is stuck in my arm. Oh! I'm Coyote Peterson. Be brave. Stay wild. We'll see you on the next adventure. Man, oh, that was a bad one.